ang pasyon sa tong Ginoo, manglingkod. Kinahanglan pa bang maghumili ko? O apagid mo kasabot? Ang unang pagbasa naghisgot sa pinili sa Dios nga giandam ng daan para magdasig sa mga tao, labi na gyud sa mga nawadas paglaom. Giunsa man niya pagdasig, matod pas atong ikaduhang pagbasa, nahimo siyang masinugtanon. Bisan siya Dios, wa siya makigtupong sa Dios dinhis kalibutan, wa siya magpaka-Dios. Nahimo siyang masinugtanon nga alagad o masinugtanon hangtod ngadto sa cross. Mao ni si Jesus. Diri sa atong pasyon sa Ebanghelyo, niingon siya nga ayaw mo patawag nga Pangulo. Alagad mo sa tanan. Kinsa kuno tong Pangulo, kinahanglang masulugoon sa tanan. Kamong mga ginikanan nga ni adinhi, sugod karon kinahanglan masulugoon na mo sa inyong mga anak. Okay ninyo, dili. Ayaw na mo panugo sa inyong mga anak. Okay, dili. Mga hudas di mo. Kana bang magsigig kuyog sa Ginoo ba niya? Di mo sunod sa sultis Ginoo. Di na lagi ko no tamanugo. Mao bitang nagkagubot ning atong nasod kay mga hinugo kayo ang atong mga leaders. Kadaghanan niya karon panahos eleksyon, hala hago gyud panglamano anang mga kamot sa mga tao, hapit na lang dili mamahuway kay magsigi gyud lamano siging suroy ngadto sa mga dapit nga suok-suok. Nya iniglingkod na ay na lang. Sa ato pa ang tinuod nga angay butaran karon kanang liwat ni Hesus nga magpasugo gyud dili manugo. Naabay kandidato karon nga magpasugo gyud dili manugo. Naawa og naa butari og wa gani may pagwa. Naabay mga kandidato karon masama ni Hesus, andam mo antos og magpakamatay para sa atong nasod. Naawa og wa gani ay nalagbutar. Way kapuslanan kay di makaluwas ang tinuod nga manluluwas kanang andam gyud mo antos, di mahadlok mamatay para sa nasod. Ako gyapon ning mensyonon sa Team Duterte o Team Marcos, kinsa may duol-duol nila aning maong kinaiya nga anda magpakamatay sa atong nasod. Ay lagi mong tubag basta mangutana ko. Kuan lang ba kanang hilom lang para maning ako testing raman para lang bo guide ninyo ba. Pero kay ni tubag man mo bahala na mo sa inyong tubag. Wa koy labot ana. Ato nang butaran kanang andam nga muantos og magpakamatay sa atong nasod. Pero kanang kusog kayong mupaantos og muamong-among sa atong nasod, di na ta mobutar ana nila bisan unsa pa na sila kainila, bisan unsa pa na sila ka dato o ka-influential. Ngano man dili na sila manluluwas. Sama na sila nila ni Pilato, nila ni Herodes, sama ato mga high priest, mga pangulong pare nga maoy nagpatay ni Hesus og labaw tanan. Sama na sila ni Judas Iscariote nga ni kuyog ni Hesus, ni kaon pagyud kuyog niya, magbudhi radiay. Kinsa dinhing mga asawaha nga musaad gikan karon
nga moantos na gyud mo og magpakamatay para sa inyong bana, taas ang kamot. Wa gyud usa. Anay mga tulo kabok ni apas og isa. Pagka mga yawan o day ninyo mga asawaha mo, sige mong dadaan ang lukay niya, naam day mo'y demonyo sa inyong kwan. Mo nang niingon si Jesus, Simon, Simon, nagampo ko nimo kay si Satanas gitugutan nga motintal nimo. Nangatintal day mo ron. Basin pag makabawi ang mga bana kinsa ninyo nga sugod karon musaad na gyud nga magantos na gyud og magpakamatay para sa asawa, din agin mo masuko sa inyong asawa. Taas ang kamot. Mayo kay naipipila. Hasta ning mga nagsulob og mga Bartolome, mga gapanagan na sa isa. Sulob-suloban na. Mao na, di ta makaluwas, basta inanir ta kotob. Sige lang simba, dadaan ang lukay. Kibaw ba mo anang lukay? Palma. Mao na ibutang nga simbolo sa martyrdom. Mao na mga martyr sa Mang Pedro Kalungsod, nagdaan ang palma. So kamong nagbitbit ang mga palma, sabot, anda mong muantos, anda mong mahimong martyr. Ug dili mo ana gusto, ilabay. Ay na nagpabinditahi karon. Mubindita man karon sa wap ang mabinditahi, pero ilabay lang na di ko muantos nimo. Simbolo man day kas pag-antos di ay. So magpabindita kay mo ana, kinahanglan muantos gid mo. Sama pananglit, din amo manugo, din amo magyaw-yaw. Ana, mo na mga pag-antos, di na mo manglibak. Labaw sa tanan, magsige mong palit og slat. Nga di na gyud mo muhunong og palit og slat, bahalag wa na mo ikaon. Total fasting man sa ron karong kuana, karong simanaha, ting fasting man. Ano? So, sige, katong mga lukay nga wap mga palma nga wap mabinditahi, kamong nagdaan na panindog mo. Nya dadang aris atubangan kay ato nang binditahan. Pero siguro nga moantos na mo. Sige, dadang ari. Katong wala pa mabinditahi dito sa gawas ba? Katong humana ay na lang. Daghan man day mo mga latecomers. Nasakpa noon. Sige, ari-ari. Pagkadaghana de so mo apil dito seremonyas gawas na sige katuog. Si Jesus nagsigig buhat og maayo nga alang sa tibuok katawhan. Ang mga leaders pod sa mga Pariseo, sa mga Hudiyo, o ang mga pangulong pari, nagsigi sa pangitag paagi nga dakpon o patyon siya. Ang ayan bang patyon si Jesus o dili? Kusga? Si former President Duterte ang ayan sa nga dakpon o prisohon o dili. Ayan lamog tingog diya kay maisyo ta. Naamang yun ang mga ingnana, no? Karon gubot kay nga atong politika na ay gipang dakop, na ay gipang priso, na ay gipang impeach. Ginamit ang Kongreso, ginamit ang Senado, ginamit ang DOJ, kapulisan, military, pulos ni sila mga gamhanan, pulosad ni sila nagdawat og sweldo gikan sa katawhan. Nga matod pagani sa mga komentaryo gikan sa presidente, apil na ni mga kapulisan, hangtod gyud sa barangay official, pulos ni sila empleyado
sa mga tao nga Pilipinos. Tuo mo dili. Og talagsaon ni sila nga pagka-empleyado kay inig ka-employed na nila, sila may mo control sa ilang employer. Mao na sila mga leaders nga mga yawanon. Imbis nga maminaw ka sa imong leader o sa imong employer, sila mao'y mo control. O ang resulta, nagkagubot. Wa na mahimuot ang employer. Ang mga tao nagkagubot na. Mao sa nahitabo sa panahon ni Jesus, ang mga pari, ang mga iskriba, mga parisiyo, mga leaders, naghatag og kabugat ngadto sa mga tao. Nagpangita ang mga tao sa tinuod nga leader, manluluwas. Mo nang misaa diri sa unang pagbasa ang Ginoo pinaagi ni Propeta Ezekiel, magpadako ninyo og pangulo nga mo'y mutigom ninyong tanan. Mahimo na lang mong usa ka gingharian, usa ka hari ang magdaan ninyo. Og ang katumanan ani mao si Jesus. Yaon sa may kinaiya sa tinuod nga hari, tinuod nga makatigom sa katawhan, kanang leader nga andam muantos, andam magpakamatay para sa katawhan. Lingiyay mong tupad ing na pwede ka anang maong buhat, na pwede ka. Ang Ginoo nangita na, nangita siyag mga tao nga kamaobang mo translate sa gugmas Ginoo ngadto sa katawhan, dili magpakaginoo ngadto sa katawhan. Naghitabo na din sa ato, bisan din sa simbahan, kaming mga pari, ngadto na gyud sa Santo Papa, gi-challenge mi ana kanunay hinumdumi nga ang nag-order or nag-suggest pag papatay ni Kristo mao si Caiphas, ang pangulong pari sa ato narong Katoliko, mura siyag Santo Papa or tawgon natog obispo. Can you imagine ang Santo Papa mo order nga ipapatay si Kristo? So, na nagluya man na inyong now. Ka-imagine mo, ana? Dili, no? Mao na. Mao nang nganong nahitabo mo na. Tungod kay di man sila gustong mag-antos o magpakamatay para sa mga tao. Mupatay sila. Mao sa nato mga politicians, di sila andam nga mo antos o mo alagad sa katawhan. Gusto sila nga sila maoy alagaran. Amo na, mupatay gyud. Kay doon naman sa ipipila ka mga politicians nga andam mo alagad o magpakamatay para sa mga tao, ilan ang kontrahon. Nganong kontrahon Manila? Kay mulahi Manila. Murabag ang itom mupatay sa puti. Ngano man, ang puti man maoy mo, saban, mupakita nga itom siya. Muna iya kinimpatyon ang puti. Ang pangutana lang, kinsa man ro'y puti. Ang Team Duterte o Team Marcos. Kinsa tong gustong mupatay sa other side, mo ginay itom kay kanang puti, di man na siya mupatay, ang itom man mo'y mupatay. Di ba? Ang magmapatay na ni mong itom, ang puti nga. Puti stands for goodness man na. Ang itom, darkness, evil. Muna, kung kita sa ipapilion, karong panahos eleksyon, na magitay kahigayunan nga mo pili, pilion gid nato kadtong naa sa puti. Katubang anda mo antos, anda magpakamatay para sa katawhan nga Pilipinos. Dili itong magsigilag pahimos, unya tuyok-tuyokon ang balaod, aron lang gyud makalusot ang ilang mga dili kayo maayo nga mga binuhatan, aron pagtabon silang binuhatan.
Maminaw ta sa social media, gubot kay sila paminawon. They talk the same law. Nag-quote sila the same law, lain-lain sila interpretasyon. Mura bag kapoy paminawon, ang kaawana masaginang balaod pa der kay lain-lain maginag-interpretasyon, bitaw sa noon, pero usahay sagod, bisan tinuod ita mga lawyers sa civil law, makakita naman gud ta nga ila naman lang gid ning gamit-gamit aron lang gid pagsuporta nila, pero ang kamatuoran unta kini man gid unta. Ang kamatuoran ba mao gid na nya ilipat-lipat pareha nang naaroy na contempt sa Senate hearing nila ni Senador Aimee, Senador Bato, Cayetano, nya na sila gi-contempt kay ilalaging nakita nga mamakak yun, mamakak. Pag abot ito sa Senate President, gibuhian. Ora ginana ba? Karon mura na sila, mura maniglain ani, mura may magkasinabot dire. Nga ang Senate President nga wa mo tambong sa hearing ani abot og mga 5 hours, gibuhian niya ang kadtong gi-contempt, wa gani mananghid sa committee nga nag-contempt. Kaingon tang arang-arang pa sa dinoong kongreso kay nag-contempt sa committee, sa Quadcom, sa Tricom, diretso man dayong implement. Pero dito sa Senate lahisad, buhian usa. Pero istorya sila the same nga balaod. The same ang ilang gibasihan. Ay mo ingon, di mi mo cooperate sa ICC, pero mo cooperate Miss Interpol. Kunya ang ICC, adto di ay mo hangyo sa Interpol. Indirectly, maura gyapon, cooperate. Why, kuan, murabag, kita nga mga dias ubos, limot-limoton lang, mauni ang paagis pagpatay sa kamatuoran. Kanang ato mga expert sa balaod nga nasudlan na og mga yawanong tumong ang ilan ng kaugalingon, ang ilang gialagaran, dili na ang nasod, dili na ang katawhan. Kusog kay na sila mo twist sa mga meaning sa balaod to conform to their evil doings. Muna kita sa taong mga di asa katawhan, kita'y gaswildo nila, sige tagpabayro na ng buhis para makaswildo nila. Ato sa tingaling tagaan o higayon ang atong nasod nga makaginhawa. Mupili na tanian ng mga taong tinuod nga nagpakita og Diyos nung pag-alagad. Anda mo antos, anda magpakamatay para sa atong nasod. Manatanaw-tanaw na to, kaysa ako nang gikaingon, karong umaabot midterm election, Team Marcos ug Team Duterte raman giron ang ni-stand out nga murag ligon. Kanang tanan nga nangasakop diha, puparihan na sila mga prinsipyo. So kung kinsay ato dinhing natan-aw nga murag makatabang sa tong nasod nga anda mo alagad, kanay ato silang butaran. Dinhi sa atong kinabuhi nga Kristohanon, sama sa atong gisulti diri sa titubag nato sa Salmo, magbalantay kanako ang Ginoo, magbantay kanato. Maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Kung sundo na nato ang gustos Ginoo, iyatang bantayan. Kinsa man ang atong kaaway, ang yawa. Ang yawa, way giila. Once musod na ng yawa sa atong kinabuhi, kay dili mabantayan sa Ginoo, kay nipalayo na tas Ginoo, mo nang magkagubot dayon ang atong katilingban. Kay mora ginay bisyos yawa, gubuton ta. Ginamit ang atong mga intellectual capacity, o niya ginamit ang mga gahom, ginamit ang kwarta. Muna din sa atong parokya, sige ko ninyo og imbitar aning pamalit aning slots. Nga naman, aron bitaw mo naog ang atong panghuna-huna
mutanaw na ta dili sa tong kaugalingon kun dili sa parokya. Lingiyay mong tupad. Ingnaon sa maroy imong buhatos imong kwarta, tigom o palit og slot. Ingna kano. Ingnaon sa maroy imong hunahuna ba sa imong kwarta, tigom ka o palit. Mingon kay ka tigom basin og nasudla na ka. Mingon ka palit. Kana para na nas kayuhan sa tanan. Kaya magantos tani padir. Mauna na makahiusa na nato. So salamat sa namalit. I-highlight lang nako dinhi ang atong immediate kay karong panginahanglan. Mahintag mahurot na ni kaning atong GHDP, God's Healing and Deliverance Powers, para ni sa atong Holy Week nga magsugod na ugma. Unya ang ato sang pista nga mosumpay dayon human sa Easter Sunday. Ang atong halin niabot nag 22,524, na apay 47,476 nga available, tag 100 pesos per slot. Og mamalit lang kitang tanan ani tag 100, murag mahurot ra gid ni on or before May 3. Anya kaning naani 12 slot challenge nga tag 1,200, 718 na ang atong nadawat. Pakpakan nato ang namalit ani. Salamat kayo. Nya og mahurot na ni tanang slots kaning SBF dag o kaning ito sang atong HPMM. Hopefully karong month of May mahurot na ni tanan. Pahuway o sa tag slot kay posibleng mabalhi naman ko ani. So basig din ahinon mahuman ang slot mo nang hunong sa tag project niya huwat sa tao kung sa resulta sa assignment. Sunod man ko ning ay kuan man ko ni month of June mahibawaan naman. Pahuway sa tano aron makaginhawa mo pero hutdon sa ninato karong May. Okay ra mo? Okay ra? Bantay dili ha. Kung magsugod ta sa atong pamalandong dinhi sa atong unang pagbasa, makaingon gyud ta nga ang Ginoo kanunay giyong muhatag og kalipay sa mga taong nanginahanglan. Unang niingon siya diri, kay nagbuhat ako bag-ong langit ug bag-ong yuta, dili na hinumduman ang nangagi, busa paglipay pag-ayo hangtod sa hangtod. Sa akong gibuhat, kay himuon kong malipayon ang katawhan sa Jerusalem. Kining kalipay usani sa atong gipangandoy gyud. Number 1 pagani tingali ning kalipay kay mura magway kapuslanan ang tanan natong buhaton basta dili mo sangko sa kalipay. Nang litan kulura nimo imong buhok nya maguol na hinuon ka kay sigihan kag saway. Way kapuslanan, gasto-gasto pa ka. Kis-kis ka sa imong kilay nya maguol ra ka ighuman. Manguyab ka o nya sakitan lang ka, may pagway uyab. Unsa may tumong nganong manguyab, nganong magpa-colors buhok, nganong mangusab ka na imong naong, unsa may tumong aron maguol o aron malipay? Lipay gyud. Nganong magminyo man ang tao aron maguol o malipay? Nya kumusta mamong mga minyo, malipayon mo o guol? Nga naong ninyo, sus. Nganong naamang managan sa politika, nganong mo gasto man gina sila, aron maguol o malipay? Lipay. O niya og mapilde, maguol, malipay. Oh, magyaw-yaw, magsige, yaw-yaw. Ngano man, kay ang atong gibuhat manggod, makapaguol nato, kay dili manggod ang Ginoo maoy atong gisunod.
Kana bang kalipay nga kita-kita ray magmugna, usa na siya ka bakak nga kalipay, malimbungon nga kalipay, kana bang tawhanon nga paningkamot aron malipay, musangko na sa kaguol. Pero kung ang ato ganing kalipay, atong gipasubay sa gustos Ginoo, mao na siya tinuod nga kalipay. Munang niingon diri ang Ginoo, ayaw na lang mo paningkamot nga himsog yun inyong lawas, taas yun inyong kinabuhi, dili na na mo'y akong kinahanglan nga inyong pangayoon ako. Nga naman, ang Ginoo mismo mo'y nag-design, ingon siya, ang kabataan dili na mamatay, ang tigulang matigulang yung maayo, ang mamatay kuno og 100 years old, isipon nga siya gisilutas Ginoo. So ang budget yus Ginoo nato sobra gis 100 atong edad. Kay malipay magida ng taas-taas atong edad. Gilingay mong tupad. Ginapila na edad ni moron. Naraba sa uban mahadlok musultis edad. Ay makalipay ng taas og edad oy, taas edad. Pero kung ang imo sang edad gani taas na kaayo pero pulos kaguol, makaingon sa ka may pagmatay. Muna ang atong tubag sa Salmo nag-ingon gyud, daygon ko ikaw o Ginoo, kay imo man ako nga giluwas. Kaning kaluwasan mao gining the highest happiness. Kana bang dili nato effort sa Ginoo. Labi na gyud ang kaluwasan nato gikan sa sala. Ang sala man gyud mga igsoon ang muguba sa atong kalipay. Mao na ang Ginoo nagplano og kalipay, pero tungod sa sala maguol gyud ta. Mao na dinhi sa atong ebanghelyo ningon si Jesus, kamuno gusto lang gyud mog milagro. Pasabot ang inyo ra gyung gipangita, kana ra gyung makalipay ninyo. Di gyud mo motuon ako basta dili ko magmilagro. Sa kadaghanan na to inana man, pero niingon ni dinhi ang kaning opisyal, Ginoo, kuyog intaw nako sa dili pa mamatay ang akong anak. Unsa may gisulti ni Kristo, niingon siya, pauli na, naayo na ang imong anak. Nituo ba ang opisyal? Nituo ba siya? Nituo. Og niuli siya. Ang iyang style nga iyang paadtuon si Jesus dili mao'y gisunod sa Ginoo. Nya kay nisunod man siya sa style sa Ginoo og sa pulong sa Ginoo, naayo dayon ang iyang anak. Mao na bitaw nga kun ato gyapon ning ipahaom sa atong umaabot nga eleksyon, mangita gitag mga kandidato nga kamaong mosunod sa pulong sa Ginoo, dili magpagarpar sa ilang mga pulong, magsigig saad nga murag muluwas kunuhay sa Pilipinas, labi na ning dako na kay tarog utang, 16.31 trillion atong utang. Pila na kay utang nato ana kada usa, average na tag 150,000 kada usa ka Pilipino tingali. Ang muluwas na to ani dili na nang mga politicians, kung dili mga politicians, mga leaders na kamaong maminaw sa Ginoo. Dili magpatuyang sa ilang style. Unsa man gi style ro nato dinhi mga Pilipinos nga kon makalingkod mangwarta gyud. Mao ginay number 1 tawhanon nga kinaiya. Mangita tag mga leaders kaniro mga kandidato, labi na ning ni ay mga team, sama sa team Duterte, team Marcos, atong tanaw-tanaw na sila kinsa Manila, team Duterte o team Marcos, nga iniglingkod, kay pulos-pulos naman gina sila nakalingkod, iniglingkod mga lagad og dili mangwarta. Kinsa man, mo na atong butaran. Kana bang iniglingkod kamaong maminaw sa Ginoo og magsunod
sa sugo sa Ginoo. Unsa may sugo sa Ginoo gyud? Gugma sa labing ubos. Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Kanang mga masakiton, mga ilo, mga byuda, mga sinalikway, matod pa sa atong salmo. At imanon gid na, kay mao nay gustos Ginoo, kana mga way balay, way hapit gikaon, ang atong mga estudyante, nga makaeskwela untang atong mga kabus nga mga estudyante, nga ang atong mga masakiton, matagaan untag saktong budget sa tambal, kung mahimo libre unta ang tambal, kung mahimo makasud gid ta sila hospital, dili kay isalikway sa hospital. Baya naman kung masiro na hinoong budget para sa hospitalization sama ng PhilHealth, nawa na. Wa na kita maminaw sa Ginoo ana. Kay niingon ang Ginoo, I was sick and you care for me. I was hungry. Karon ang kagutom natong mga Pilipinhon, daghan kay gigutom dinhila sa atong parokya, managlinya nga diha, daghan kay file request bisan lag pila ka kilong bugas. Lisod naman sa tas bugas dire. Lisod na sa atong kolekta. Bahin-bahin lang yung ginagmay. Nganong naingon ani man kay naa tingali tay mga leaders nga nagsigig pangwarta. Naa tay madunggan billions na ngawa. Kaluoy nato. Mao nang luwaso nato ang atong katilingban, maminaw tas Ginoo, magpagiya tas Ginoo. Og mopili tag mga tao nga mo leader nato, labi na karong umaabot midterm elections, pilio nato ng mga tao nga Diyos non, makatao, sa to na, makadiyos, makatao, makabayan. Kana gyatong pilion, dili nang saman magpakadiyos, mudaog-daog sa mga tao, og mutalikod sa atong bayan. Nga karon isyu kay nang naang atong soberenya. Nganong atong gisurrender ang atong soberenya. Mao nay giisyu karon tungod aning isyu sa Pilipinas versus ICC. Murag gisurrender kuno ang atong soberenya. Wa na nato sunda ang atong konstitusyon. Misurrender ta sa foreign court nga ni aman tatay ligon kaayo, effective kaayo nga mga korte sa atong nasod, ga-operate man unta na ang atong justice system, ngano kunong ningadto kita dayon sa korte sa gawas. Pero nalingaw lang sa noon ko sa akong nabatian kay tungod kuno sa pagkapriso ni President Duterte dito sa Netherlands, kanang Dahig. Nahimo kunong tourist spot ang Dahig. Purting daghana mga tao mangadto. So nisaka ang tourism dito kay tibuok kalibutan mangadto naman kuno. Si President Duterte ra kuno'y nakahimo ana nga pagkapriso niya dito, nisikat og maayo ang Netherlands og ang Dahig. Ako kadungog anang word nga Dahig. Kanang Hague bang kanang prisuhan sa ICC, kamo nakadungog dai mo ana. Wow, pagka-prisong President Duterte, pagkadaghana ng muadtog Dahig, kada adlaw na nay tao dito. Itong pag-birthday niya, pastan, ga-party ko ng mga tao dito, ga-picnic. Siya rin nakahimo, ana. Ngano ka ha? Ngano kang nakahimo, ani President Duterte? Nganong nasikat man kayo ning Dahig, ang iyang pagka-priso, sikat man kayo, makatubag ta ana. Daghang mga tao tingali ang nahatagan niya sa iyang pag-alagad. Although naagi maglagot, pero daghan gyud ang nahatagan niya sa iyang pangalagad o ang ilang kasing-kasing natandog niining maong paagi niya sa pagpangalagad isip mayor, isip presidente. Iampo nato ang ato mga leaders nga motandog sa gugma o kasing-kasing sa atong katawhan pinaagi sa ilang mapaubsanon nga pag-alagad sa tao, sa Dios o sa nasod.